Grabing pasalamat sa mga factory workers nga dunay kadangpan ug andam mulaban sa ilang katungod isip biktima sa malpractice nga management sa kompanya. Nahatagan sila og katinawan ug mas milig-on ang ilang paglaom dihang midangop sa Brigada Action Center. Gitugan sa mga factory workers nga wala sila makadawat og hustong suhulan ug klarong nasupak sa balaod gawa sa overtime ug benepisyo nga gihikaw sa management. Wala sab sila makadawat og 13 months subay sa ilang pagdangop sa ilang pagsumbong sa mga dili makiangayon nga binuhatan sa kompanya. Ilang ipaabot ngadto sa Duli 7. Giandam na karon ang ilang papilis og ebidensya alang sa opisyal nga pagduso ngadto sa Duli 7. Kami sir, dili yung kami maabot o brigada, doli, kung nga mo untang mga hangyo nga pamasko, nga ilan yung tang isyur nga matagaan mi. Pero sa among pagpangutana, way klaro, matud pa, ipangutana pa sa Manila. So, bot ipasabot, dili sigurado. Hangyo lang ako sa kampanya, kung pwede lang unta, ang amo ang karon ang amo untang gilaban nga katungod unta matagaan ninyo og pansin. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.